Bisan karong panahon sa pandemya mga kapuso, gidasig sa atong mga opisyales ang gardening. Diha lang mismo sa atong mga nataran sa Dakbayan sa Mandawi mga kapuso. Inanayan na nga naila kining usa ka lalaki nga miugmad yun sa iyang maanindot kay nga garden bisan kun limitado ra ang espasyo sa ilang yuta. Makauban nato siya karong buntaga. Una sa dato siya nga na feature sa RTV Balitang Bisdak. Champion mga kapuso sa Sugbusog competition, si Mr. Jesus Cortez. Good morning, sir. Good morning, Sir Nico. Thank you so much, sir, for joining us karong buntaga, sir. Daghang salamat, sir. Unsay nakapadasig nimo, sir, ngano man ka nga ning venture man ka aning pagpang-garden, sir? Kay we learn sa una, sir, nag-drive ka og tricycle? Oh, tricycle driver ko sa una niya. Nahunong lagi kay tungod sa pandemic. Mo to nga nag-garden ko kay wala man ko'y drive. Wala nagsugod-sugod na ko, nagpaan ko, nagplat ko diri, nagsugod-sugod pero naa lagi ko'y garden. Pero pagka garden ako, ni timing pod nga naay ang Kanggob nga project nga sa Sugbusog, timing pod nga naay contest. Ni kampiyon ka sa tibok probinsya, sir, sa tibok lalawigan sa containerized category. Unsa man ning containerized category, sir, sa pagpananom? Ang container, pinagi ra gyud sa container ra gyud ang imong gamiton sa pagtanom. Ang imong gamiton container ra gyud gilain-lain nga gamit depende sa imong gustong gamiton, or di mga plastic o or di mga bamboo o kawayan, o or di ra pod kanang bani sa saging, kanang mga PVC, mga recycle lang ang mga PVC kanang atong gamiton nga PVC pipe, kanang sa tubig ani, kanang sa atong ipangtaod kanang sa sandayong kanang mga recycle ra gyud. Tanan nga plastic, basta container tanan mo na itong gihimo mga ligid ana. Nganong sa container man ka nananom, sir, wa man sa yuta direkta? Mas nindot ang container kay ang container dili na mo ang atong og sa backyard god sa yuta god. Kung mo tanom ta, may posibilidad kung maanod ang iyang ang iyang vitamin sa atong organic nga yuta, madri makanod mangod lahi sa kuan nga dili na siya naragod siya sa container ba. Unya mabalhin-balhin pud nato og atong arsahon, mabalhin-balhin. Unya madaghan kay pwede man nato atong i-arrange pinagi sa kanang mga pagi nga lain-lain pamagi sa vertical garden or towering garden. Bisag gamay kag lugar, pwede ra gyud makatanom jud ka. Di na rason nga kanang wa kay yuta. Gamay kag lugar, pwede ra gyud ka makatanom. Sama ng mga sibuyas, pwede ra magyud mga container nya. Di na ta magpalit ana mga sibuyas, kamatis, mga matalong, pwede ra gyud na sa mga container. Bisan gani kamunggay nimo, sir, naka-container. Ang kamunggay bisag container siya, modako siya. Wa na gud siya kaning kadaganan. Ang iyang gamot, kung imo na siyang magtanom ka, ang iyang gamot malata rasad kay tungod modako na siya. Ang iyang gamot sa ilaw malata rasad, iya rasang malata rasad niya iyang kauno balik niya gamot rasad siya bag-o gagagay. Kaya ako man nag-estudyohan, upat ka tuig na ko nga nag-estudyohan ng kamunggay. Sir, human kami daog ani mga competition, sir, dili lang sa province, sa city, lain-lain nga mga competitions. Na ilan na jud ka, sir, tungod sa imong kakugi gyud ining gardening, sir. Unsay gusto nimo ipaambit nga mensahe, sir? Unsa nimo, sir, pagkumbinser, sir Jesus, sa katong mga tao? Siguro ang uban moingon nga, oy, wala man may green thumb, dili siguro na mo kaya ng pagpananom. Unsaon nimo pag-convince sa mga tao nga mo try o gardening, sir? Mananom ta kay dili jud lisod. Kung panalitan og imo tanom lang jud ka sa mga simple lang gud kana sayon ra man gyud pagtanom. Og naay gustong mo tanom nga di pa gyud siya kagamao, pwede mo ari rin ako nya ako siyang tudloan og unsaon pagsugod sa pagtanom, pagbutang pagluyong sa mga seedling hantod sa pagharvest. Ako sa tudloan og sayuta nga ang gamiton organic og hasta ang spray natural gyud, organic taran hasta spray. Walay libre ra basta makuan lang schedule, dili lang yung magkadungan, ako lang i-schedule. Tudlo rin ko libre. Tanan isulti gyud nako tanan nga akong nahibaw-an i-share nako tanan. Og sa mga nagtan-aw karon siguro ang uban po, sir, kay kini ba imong garden na himo nang daw tourist attraction sab diha sa Kanduman, Mandawi. Doon na kay mensahe sa mga nagtan-aw, pwede po imo silang imbitaron, sir, nga mo bisita diha sa imong garden gawa sa pag-cut-on sa gardening, sir. Palit po sa imong mga produkto, sir, o sa imong gusto ipaambit sa mga nagtan-aw nato karon. Sa gustong mo
makaton, pwede mo ari sa akong garden niya og unsa gusto po silang mapalit sa moambit sa akong mga naapod ko yung mga liso, ako pang pambitan nila ang akong mga naapod ko yung mga fertilizer, natural fertilizer na organic, pambit po nako unya. Basta tanan ako nga kuan, di ako lagi ipambit gyud ako nila nya mutabang gyud ko nga hantod pagsugod hantod nga makaton gyud sila. Daghang salamat Sir Jesus Cortez gikan sa Kaduman, Oo. Mandaue City. Salamat po. Salamat po, Sir Nico. Salamat po. Thank you, Salamat sir. kayo. God bless you.